Higala, kumusta may buntag ka natong tanan niya itong mga labas ng balita karong hatod ka nato sa maing kabubuton sa Hope Radio Philippines, Hope Radio Bukidnon. Kinainyo hang tigbalita kapag Murphy Limer. Alang sa itong mga balita, nining buntaga, usa ka establishmento ang naugdaw dito sa may Kalilangan Bukidnon. Naugdaw ang usa ka establishmento human kini gilamoy sa kalayo mga alas 5 kapin kung kulang nining takna sa kabuntagon. Sumala sa post nga post ni Maruja Amor kuha sa aktual human kini nga mga Zumba dancers sa naghimo sa ilang ehersisyo sa plaza dito sa Kalilangan Bukidnon. Aniya ang detalye sa mga balita o kaya ang full video footage nga gipost ni Maruja Amor atul sa maong insidente. Puto-puto ang mga wire ba? Ang mga wire. Gani, delikado ko. Alang sa atong mga balita atangi ang uban pa nga mga impormasyon na diri lamang sa Hope Radio Bukidnon. Higala, daghang salamat ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Hinumdumi kining panultihan nga kanay. Dili ang kadaghan sa imong kaptangan ug bahandi makahimo kanang magkinabuhi nga malipayon. Apan sa iyong pagkamanggihatagon, makiangayon ngadto sa mga sigkatao. Kini, muy makadag kanimog lintunganay nga kalipay sa pagkinabuhi. Bukidnon, Philippines, mayong adlaw kanatong tanan.